Pwede mo tana, ma'am? Pwede mo tana? Pwede mo tana? Nang padung ka uli? Kaya nata ko'y content karon ba? Ha? Na ko'y kuan ba? Nang content bitaw, naglibreng sakay ko. Nag-pre-ride ko ba? Ayaw na mo ako sa day ka pa. Di ka ata, di ka. Ay, Na, ayaw lang. nara ko'y kuan mo. Tagahanda kay sticker. Ay, Eh, naman sa igatog gikan. Tara, tanawa na daan para mo makita nimo kung legit ba dyan. Ha? Juan, agay dapat ako. Oh, nag. nagpagay ka? Oh. Nakoy kuno na pag video ka rin. Joke ka? Oh. Ayaw, bigyan mo sa village pa. Bingla? Ano, mga Ah, dapit. sa ano, dumlog na lisay. Ayaw ka siya, ayaw. Kumita lang tayo ng video. Ah. Magsuro ko kadumduman na. Lain. Ayaw pa. Pero depende ni mo kung hindi. Ako dahil mo kung ipasa kay bisag asa layo mo, duron. May pagpili ka lang. Kung gay ko. Wala na problema. Masa sakyan mo pa doon dito deh. Mag-bus truck ko din. Mag-bike na lang ko pag ako sa bus stop. Poblasyon no? Poblasyon Talisay. Padung sa ko dito sad. Soto ba ko sa village? Ah, Soga Village. Di ka homes lagi. Kasi di ka familiar ba? Ah. Sige na. Wala na problema. Libre na maka na. Oh. Sure ka? Pwede. Sa may makuhaan na ako na mag-video ka? Oh, nara kay video. Sige ha pa. Kasi kukumpay ka halayo ko yan. 100 lang gud. Ah, joke lang. Sige, bastay ha. Wala biya. Kaya na. Wala rin bayad ma'am. Ikaw na kay Gumbaon, bilhin ko helmet. Yo, ikaw lang ma'am. Ano lang, okay na. Para 50 ka. Ay, tasa ha. Okay na? Ay, lapit na. Good. Thank you. Salamat ah. ma. Okay ra ka? No problema. Ano lang ha din liko kasi bisaaga. Thank you. Ay, ito tingalan mo. Nadiri. Nara dia, turok butoy.